Na, dugayang Ginoo. Asa kaya karon na? Na, katong ni Agi, lingaw, baya kayo mi, nagbako-bako mi, nagdamdami, ani akong tak, nindot baya kaayo, asa na kaya karon siya na, gipaabot na ko kay para magdula-dula na pud me. Na, dugaya pong Ginoo, nabanggaan gurot siyang bako ba? Na, dugaya dung Ginoo, kabalong magdula-dula mi karon kay maghimo mi og karsada. Na, kabalong padak-an na mo ning karsada diri o para makasulod na ang sakyanan. Na, dugay pud kaayo, asa na kaya ron? Na, nagsabot gun ming gimo ba na diri may magkita kay magdula-dula mi kay among padak-an ning karsada diri dugay pud kaayo. Basing kisaban do siyang mama kay dugay kay ning uli atong ni aging adlaw diri abaya to. Na, laaya pud ani oy, ako ray magdula-dula isa na dugay kay sige ma'am na magkarga-karga na lang day kog kahoy di ay. Na, na siguro bugat na kayo ne. Na, kusgan kayo akong truck. Oh, na, mo atras pa jud. Na, idam na ako dire be. Na, abante. Na, na, kusgan na jud sa akong truck. Oh, asa na kay sige mo, bye. Na, na, kusgan kaayo. Na, na, daghan kayo karga ba? Pun-an na po na ako di ay og bato. Na, nataga. Na, asa na kasi gimoron ba? Na, alam niya, jud bukboko na to. Oh, dugay kaayo. Gilaan na ko diri at daghan pa jud kay lamok. Na dugaya pud mo dagan ani oy, na wala man goy dump truck sakyan gud ani god. Na dapat dapat pasakyan man ni kuanin kuan bako dump truck kay para dali maabot. Na dugaya oy. Na motuyog pa gyud. Na ganiya na to paabot si Tumboy dito ba. Langayan po kaayo ning bako ah. Na lagot kayong driver oh, nagunsa natulog guro na hinagig padagan. Na oh, doon pa kayo ko dito pa ko nagsugod ganiya oh, na naapa ko dili ah. Naglamok naman ko dili oy na. Na dugaya gid ani mo dagan oy na. Nakandahan na nga nako ni daan og bato bay ka para inig kuan kinig inig inig abot na ako dito kay ikarga na nako diretso kang kuan kan Tumboy sa iyang dump truck na saka na nako ni daan diri sa bakit. Oh. Na dugay ang dito eh, na bandi diri gamay. Oh, di layo layo na. Na, hoy, Tumboy. Na, dugaya jud nimo gimo oy, gilaan ako pinaabot nimo dugay kayo ka. Na, nagigda-igda na lang ko diri ah. Na, kabalon hinay kay mudagan ang bako na ako. Na, giunsa din na nimo. Akong gipadagan, oh. Na, lamian nimo bukbukon gimo oy, na imo na lang din ang gibitbit. Na, kabalong bugat kayong bako na. Ikaw di karga og kwan, be, bako daw na. Sus, na, lamian jud nimo bukbukon. Ay, isog na baya kayo ko ah. Dugay kayo ka na abot. Na kapalong magbuldos pataning agyaanan diri ah, kay lapok kaayo. Na kay wala ka pabuldos ang kapitan diri ah. Dali na, ay na sige yaw-yaw dira na. Dali. Na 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 dugay kayo ka na. Dali na, dugay kayo ka. Dali, masuko man na. Asa man dadapit? Dito, dugay kayo ka. Dali na. Na lagi. Nayati jud kang amawa ka ba? Bitbita na ba na? Dali dayon. Kanigi mo oh, bakua kay dako kayong bato. Sige dayon lihok dayon na dugay makayo ka. Lagi. Na, ibutang ko na imong dump truck dira ah, o kaya ako ni ibutang akong gidala nga bato. Na. Na dugay abot makakuan ang nagi mo oh kana oh. No, not good. Kini, kininda ko. O kana para dali ra. Sige. Na, di mamadaog. Dako kaayo, oh. Marta na akong bako. Na pangitay paraan. Na gamita mo na imong ulo. Sige. Na, dili, magyapon tong boy. Na amawan dyan imong gimo ay. Bugo kay ka bahala ka dira ay blaan ta ka. Na, ingon siya gamiton daw ang ulo. Na, dili, manggod kaya. Na, sakit na nun akong ulo.